Nahimong bibo ang ikaduhang tuig sa Noli Run o ang Heritage Race alang kang Dr. Jose Rizal sa Dapitan City. Kinihuman nga ang ubang misalmot, costume sa mga karakter sa Noli Mitangere ang gisuot. Ani report. Inay sports attire, costume sa mga karakter sa nobela ni Dr. Jose Rizal nga Noli Mitangere ang gisuot sa ubang misalmot sa ikaduhang tuig sa Noli Run sa Dapitan City niadtong September 9. Kini ang 4-kilometer heritage race sa syudad, agig pag-ila sa natampo ni Dr. Jose Rizal sa Dapitan City sa Zamboanga del Norte. Apan una niini, dunay gipahigayong reenactment sa pag-ikyas ni Sisa, Maria Clara ug mga gwardya sibil nga lakip sa iconic characters sa maong nobela ni Rizal nga gihimo sa Balay Hamoy Museum. Kini mao ang balay sa magtiayong Don Mariano Hamoy ug Doña Pilar Sagario nga mga higala ni Rizal dihang gipalagpot kini sa Dapitan City sulod sa 4 ka tuig. Dihang gibutyag ni Maria Clara ang ilang pag-ikyas, didto sab nagsugod ang Noli Run. Tutulungan kita. Tayo na tumakbo sa Noli Run. Midagan ang anaa sa 500 ka participant sa Dapitan City Plaza, padulong sa Rizal Shrine ug pabalik. Duna say kabataan nga nag-ala Basilio ug Crispin. Nahimong mananaog sa best costume ang runners nga nagsuot og Maria Clara ug Crisostomo Ibarra. Tungod kay Noli Run, very significant siya sa ato, kay historical, di ba? And I know Rizal was exiled here. And what a way to support by just donning magsuot lang og costume. Pero sa sorpresa na ako, I never knew na makadaog. So medyo napagod ako ng konti. Hiningal talaga ako, buti na lang. Napakaganda, napaka-challenging at the same time kasi minsan biglang umiinit no, ng todo. Pero all in all, overall, perfect ang Noli Run for all the fun runners out there. So hope you will join us in our next events here in Dapitan. We did this to promote Jose Rizal's legacy and heritage here in Dapitan City. So we're very happy na daghang ni appeal gikan pa from all the way from Manila and all parts of Mindanao na po din hino. So again, I want to thank everyone and I want to congratulate the team to make this possible. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.